Hi guys, mga tao ba makalibog. O muli ko dali kay dan ako pud makuan pud na issue. Tapos ba siya na issue mo ni mga tao nga mga marites. Ano ako lingkuranan? Turnuhan ba? Turnuhan kana ba mga dekorate ba? Murag posisyon na ni mo kuan. Inana ba? Murag posisyon. Na, tanan ni gusto sila nimo. Guys, good morning. Karon kay guys. Sabi uwan. Diga si Marina dito buwa din. Buwad, kumuntak buwad. Sinabaw na. Ako rin pang. Ibak na meron. Ay, di! Oh, natakot. Tutunod isang niluwan. Tutunod na. Tutunod uwan rin. So guys, karong grabe gusto ka kasukuan. Diya, kami na si Mario pa nagkaon. Kay si Marjorie ito ang pahuay na. Diya, si Buboy ito ang paseskulahan. Kay nagpa-enroll na. So guys, dari, bisag na uwan na si customer. Murag na ay kuan nagpahagin ba na nagpaazog yung motor. So sa kuha naagyapoy kalis Ginoo naagyapoy kanang nay customer si Mario. Kaya guys, kinuluto man lang siya og buwad kay lang ikaagbuwad nga ro nga ting-uwan yun dyan. Nagluto siya og Mickey ng isang buwan, batangan og atay, batangan dag manok. So mga tao karon guys, namin ang mga marites, mga marisol. Di masabtan kanang na ay sige na nana. O magstay ko dari do guys sa kuan sa mga shop dari sa kanto. Makalibog magstay dari mo ray ako. Ato po balik siya mo ray ak. Tanan naman natang buhaton ay kay istorya. Pero guys, ana naman bidana kay kabalagita ning mga tao nga wa ka iba kung siya itong kuhaan tinulad nga sitwasyon o kahit tangga nakataka naman lagi o panguan, pang marites sagda naman na kaya di man na importante sila kaya wala nakatabang nato. So guys, sarang nag-ibus o biran kaya grabe ka dyan kasaba sa kitsadan ka paminaw ng sagag-uwan mga sa dami among suwa, buwad o sinabaw nga Mickey, sinabaw nga Mickey. Kunja guys, nagiwa des Mario kapajas kay parang na may bunga ka mga kapajas to sa among ibabaw. So siya pong gihiwa, diha dyan ang giandan.
dito ka. Kami mga lino. Kami na. Ito sa alibay. Mga bata na nangaligo sa uban. Grabe uwan guys. Bilang adlaw na abasuga. Mga bata, pero yung perting lingawa. So guys, sa una, yaron ko dug mauwan. Lingaw dyan diligo-ligo ba sa bata pagkaganahan sud ka magdandagan na ng uwan. Di ka batig tugnaw. Wala, hindi ko ha. Sino yung pabangin mo doon sa bangin? Kamalin? Sige nito lang. Hindi ka lang din. Sige magbayad. Kami kung tayo ang tubig. Hindi na nakakaw kung tubig. Ako yun na. Sabi. Kaya nga kung dito. Kanan dia mulai Sa babuyan. mulai keluar dia. Ano na dito? Maliyo. Kapag bikiri dia gitu. Sila kuya pang tindahan mo. Dako ng abang. Mako anak ko dulu. Bikiri. Sukai. Naman na sa bawah. So, ba may ibotas ng kami? Dua-dua lagi itu. Ini adalah tidak bombong. Cuma kekuatan. Dan naik sana naman. Dan naik ayo. Kekaya dan dari si Ado naman. Dahil ba ito siya? Ini. Tengok. Kalau masih mau terganti. Abdo lang yung palit. Kanang bagay. Abdo Ayaw ang iskulahan. Ayaw ang iskulahan. Abdo lang palit. Ayaw ang layo ka. Ito ang bikirin ba? Ano? Hindi mo tayo niya o. Tungkol mo siya pala dito. Kapitan ka daw lang. Tungkod. Ako Ako manang punsyano, di man napigdapin nila. Hindi mo lang. Botong gitu mo? Dire, ale. Kaya bukod na. Ako. Ulo na. Naman ko. Hi guys, mga tao ba makalibog. O muli ko dari kay dana ko po makuan pod na issue. Tapos ko sa siya na issue mo ni mga tao nga mga marites. Na grabe uwan no. Panahon. Na magibagjo no ni bagjo no.
May bagdo. Mga piso yung paghan ko ulit. Uli na ko na gila mga piso. Kay nahadot sa uwan. Ako magbuhat Kahoy nga ako lingkuranan. turnuhan ba? Turnuhan ka na ba mga dekorate ba? Murag polisyon na ni mo kuan. Inana ba? Murag turnuhan. Na, tanan ang negosyo sila ni mo. Nahanap ko mga ticket, mga kuwan, cleaner o kuwan. Nanay ako ito. Uy, may na naman kog lami. Portahan sa bahis ba rin siya? Na kay gamit pa, kahoy na may kuwang. Nanay, ako mga gamit niya. Cleaner, mga abotay. Cleaner, jigsaw. Enggak. Ano siya muna yung pangbangag of tiles. Simbulon pa. Saksak naman na dito sa barina. Halimbawa, magtaod og lababo, yan ay bangag para sa gripo. O kani siya may pangbangag, kana. Kana. Kuan ko kay kaso, wala di na ta makaulam. Natay sarili. Sa imong gamit ito, para ito mauli. Dapat may mga man. Nana kay barina no, wag ano. Kompleto na, na barina og blender. Dato yung lumaman eh. Pero original. Pangkahoy ni siya. Pangkahoy, pangbangag yapon dahil pangtaod og kanang doorknob. Di ba magbangag? Daghan lagi. Kani mo pang doorknob. Kani. Bila po naan? May pang 1,000 ka pen? Uy, 100 plus ra niya. Bila? Oo, 100 kanawa. Kasabaran no? Presyo. Araw, diyaw, presyo do. Nangambil ka pen? Oo. 16 pieces? Bisayas ka buto. Muna isaksak ra pud sa barina. Ana ni siya na. Halimbawa, katong sa para sa doorknob, di ba nato skilled, katong gamay ba? Dahil line putong doorknob. Kani ba kani. Kani ba? Kani siya dako ni. Kana. Dayon diri, di ba naibangag ani oh. Oh, na po diha na. Kompleto tanan. Oo, dito na tanan. Kani siya, muni pang kuan, muni pang katong kilid, kani. Kani siya, ang pagtaod ani, anar na siya. Butangan na niya diri, tao din. Yan, ipapa-apply sa barina. Ibutan din is barina. Kani siya na just kuma. Glitz og lingin, nagbuho. Oh, glitz na dayon. Kuya. Nok, nakabarag na kanok. Kani siya, muni katong diha. Baktuba. Nauram ni siya na pagkasunod. Ya, bari na dihay taod. Di pa, pagkalitan pa mo. Dahil tao din is barina. Pag barina dia, bangag na dayon. Ito na butos ko ya. Lagi. Motor. Kani siya muni pang tiles. Pang tiles. Kana kahoy. Kani kahoy ni. Ni pang kahoy. Kani kahoy ni sa kanan. Naon ra mo ni siya taod ni siya.
Oh, na ngayon tangan din ita. Oh, ana ipapaak Dennis Barina. Butang dito sa kilid bitaw katong mo ana-ana. Oh. Pati nga to sa rin. Dito na mag-furniture ang pugo dito puhon. Na, daga na nigo sa gisidlan. Mag-furniture, puhon. Yan, magtaon og tubo. Kanira mo isaksak sa kuno, isaksak sa barina. Tamis barina. Bangag na dahil siya.